Mayong adlaw mga idol. Nakaila ba mo aning tanaman? Kani siya mga idol, daghan siya og kagamitan para sa tuang maayo nga panlawas. Unsa may gamit ani mga idol? Kanang mabatian bitaw ninyo ang inyohang sa inyohang kaugalingon nga mura mo balisa, mura mo nabalaka, gumikan kay kusog ang palpitasyon sa inyohang heart o kasing-kasing. Kani siya mga idol, magkuha mo ini og 3 ngadto sa 7 kaudlot. Imuhang ibutang sa baso, bubuan nimo og ininit, imong patawd-tawran hantod nga mamaligamgam na ang tubig. Mao na say imna mga idol. Dayon kung nakainom ka na, unsa man kadto ra bang palpitasyon sa imuhang kasing-kasing ang pwede tambalan ani? Dili. UTI mga idol, pwede kay ni siya sa UTI. Kanang arthritis, pwede ni siya mga idol. Kung naa mo ining tanuma sa inyohang lugar, kay kininiya dire sa Akua, gitawag naman ni siya og kuan siya nga ang ngalan ini sagbuta o tanom mga idol, gitawag ni siya og makalibre. Mao po ni siya makalibre nga gigamit nga term dire sa amoa, dire sa Akua mismo. Ngano man dakod tabang ni siya, kung layo ta og ospital, pagpalpitit sa tuang heart, dili na ta makadagan og balay tambalanan. Kini siya mga idol, dili ingon nga dili na ta matug balay tambalanan, pero kani siya sulayin ninyo, dako ning tabang sa inyohang kaugalingon. Kay dili man sa tanang panahon magsalig ta og ospital labi na kulang ta sa budget. Pero numduman ninyo mga idol, ang mga tao nga ming-abot og tag-as nga mga edad, ang mga tao nga dunay taas nga kinabuhi, kadtong wala nagsalig sa mga synthetic nga mga tambal, kadtong nagasalig sa mga tambal nga naara sa atong palibot, mga sagbot ang gigamit sa pagpanambal. Diha nato na makita mga idol adto ta sa mga dagkong bukid, mga tigulang gaya na dito mga idol, abtik pa ngano man ang ila gigamit ang mga sagbot nga naara sa ato ang kinaiyahan. Kanilang mga idol, daghan kayong salamat og maayong buntag.